Gihatod sa Brigada Davao Team ang usa ka sako nga 25 kilos nga bugas isip tabang sa pamilyang Corrales nga kasamtangan nagatubang sa kasubo ug kasakit tungod sa pagkamatay sa usa ka miyembro sa ilang pamilya. Kun asa mapasalamaton nga gidawat kini ni May Maravales igsuon sa namatay nga si Michael Corrales nga residente sa kilometer 7.5 Matina Pangi, Davao City. Contagious sir, may na lang makakuan po sa among pang-adlaw ko. Magtaas-taas pag daw mo ang pangmunong dirian. Dagan kayong salamat sa brigada o sa mga listeners sa paghatag sa bugas sa mga pamilya. Nasa hiran nga ang pamilyang Corrales nagapangayo og tabang sa Brigada Davao tungod sa kalisod nga ilang nasinati samtang gihaya pa ang lawas si Michael nga namatay tungod sa seryosong sakit. Nahimo malampuson ang paghatod sa hinabang pinaagi sa suporta sa Demery Foundation ug sa mga tigpaminaw sa Brigada Davao nga nagapaabot sa ilang kinasingkasing nga tabang alang sa pamilyang Corrales. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justine Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.